Committee on Transportation sa Konseho sa Dakbayan Sugbo mibahad nga ideklarar ang Vallecar Transit nga persona non grata kung tinud-on gyud nga mohunong sa pagpamasahiro sa mga ruta sa Dakbayan sa Sugbo. Si Chelo Valiana sa report. Giangko ni Konsehal James Anthony Cuenco, chairman sa Committee on Transportation sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, nga gustong magpa-exempt ang Vallecar Transit sa travel line ug PUVID nga gihimong rekisito sa Dakbayan. Gustong paminawon sa Konseho ang hangyo sa Vallecar Transit nga mo'y nagpadagan sa mga Ceres bus. Gibanabanang moabot sa 200 ka Ceres bus ang nagbiyahian karon sa nagkalain-laing ruta sa Dakbayan sa Sugbo. We will still hear their side, no? Gusto po nato makuan, madungog, unsa gi katarungan nila nga di man sila makuha atong Sitom ID o sa travel line. Apan mibahat si Cuenco nga kung tinud-on man sa Vallecar Transit ang ilang bahad usab nga i-pull out ang ilang buses sa mga rota sa syudad, mapugos ang konseho pagdeklarar kanila nga persona non grata. Kung mahitabo kini, did-an na ang mga Ceres bus nga makasud sa Dakbayan sa Sugbo. Before the council to declare them as persona non grata, the company itself, persona non grata diri sa siyudad sa Sugbo. So ang resulta na, dili na sila makabiyahe dire. Gisuwayan sa pagtawag ang admin manager sa Vallecar Transit, apan mipasabot nga maghuwat pa siya og pagtugot sa ilang labaw nga makaluwat og pamahayag. Samtang sa tigom sa Jeepney Task Force, nauyunan nga ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang unang muhatag og special permit aron ang Cebu City Traffic Office makahatag na sa travel line. Hangyo ni Director Eduardo Montealto sa LTFRB7 nga mas maayong makahanay na og travel line ang CCTO aron mas hapsay na ang mga rota sa Enero. Samtang lakip sa giandam karon sa buhatan ni Cuenco ang balik pasada card nga magsilbing ID sa mga PUJ driver nga tugutan ng makapamasahero. Si Anifil Kagud, operator sa duha ka PUJ nga may ruta nga 04L, maon pay pagkuha sa ilang balik pasada permit. Katong sa pending penalties na mo sir kay wala ra man mi ato gipabayad. Si Jolly San Jose sa Committee on Transportation miingon nga menos pa ang mga driver o operator nga mikuha sa ilang pasada permit ug ID. Uban ni Marlon Malgazo, Chelo Valiana, Balitang Bista.